Lakip sa lowest ranking o ika-77 sa 81 ka mga nasud ang Pilipinas sa math, science o reading performance base sa resulta sa 2022 Program for International Assessment o PISA. Ang maong datos, performance result sa 7,000 ka mga estudyante sa atong nasud nga nagpangidaron og 15 anyos. Sa tuyo nga makatabang sa pagpalambo sa kaalaman sa mga kabatan-unan, ang usa ka negosyante dinhi sa Subo nakahuna-huna nga himuong mas accessible ug mas barato ang mga libro sa mga kabataan. Bag-o lang giablihan sa Cordova ang 𝗵𝗆 dinhi kinilo ang baligya sa ilang libro. Nagkadayang genre ang inyong mapilian sama sa mga children's books, novels, thriller, teen fiction ug uban pa. Mapalit kini sa 200 pesos matag kilo. It's really great to have a venue where we can find books that are affordable for our kids, especially like it's all just laid out so we can really go through everything and choose the best ones for them. There's a lot of options with these secondhand books. And because they're more affordable, we're able to get more. Choosing books here in 𝗵𝗆 is very fun because you have a lot of books to choose from, especially in romance. Nagsugod lamang sa live selling kaniadtong pandemic, karon nagtukod na og ikaduhang branch dinhi sa lungsod sa Cordova ang 𝗵𝗆. Saysay sa tag-iya sa maong bookstore, kisugdan kini isip usa ka passion project sa iyang pamilya. The mission vision of 𝗵𝗆 is to offer as many affordable books as possible to young children because we want to empower children by providing them affordable and quality books. And hopefully, in the next 20 to 30 years, we'll see a better Philippines. Auhag sab nila sa mga kabatan-unan nga libre lamang mobasa sa mga libro nga naka-display sa bookstore. Ana asab cafe sulod sa bookstore sa mga gusto mag-coffee ug snacks. And this is a family-friendly bookstore. We encourage everyone to come here and even if you will not buy our books, as long as you will enjoy reading the books that we have here, we will be happy. Abli ang 𝗵𝗆 matag adlaw gikan sa alas 10 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabii. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.